Kanunay kong nangita kanimo, ako giuhaw kanimo. Ako naluya tungod sa akong kahidlaw kanimo, diha sa malaog umaw nga yuta, diin walay tubig. Busa mitanaw ka kanimo diha sa balaang dapit. Nakita nako ang imong kusog ug himaya. Kay ang imong maunong gugma mas maayo pa kay sa kinabuhi. Nga akong mga ngabil maghimaya kanimo. Busa daygon kanako sa tibuok na kong kinabuhi. Sa imong ngalan, bayawon ako ang akong mga kamot sa pag-ampo. Ako natagbaw sa kinamayuhan nga imong gihatag kanako. Busa ang akong mga ngabil muawit ug ang akong baba muday kanimo. Hinumduman kanako samtang ana ako sa higdaanan. Mamalandong ko kanimo panahon sa kagabhion, kay ikaw ang akong magtatabang. Ug musinggit ko sa kalipay sa landong sa imong mga pako. Ako nangupot og pag-ayo kanimo, ang imong tuong kamot, hugot nga naghawid kanako. Apan kadtong mga nagtinguha sa pagpatay kanako, manaog sa kahiladman sa yuta. Igatugyan sila ngadto sa gahom sa espada. Sila mahimong pagkaon sa mga irong ihalas. Apan ang hari magsadya diya sa Dios, ang matagtao nga nanumpa pinagi kaniya maghugyaw, kay ang baba nga nagsulti kabagkakan pahilumon. Pataling hugi ang akong tingog o Diyos, samtang nagpakiluoy ko. Panalipdi ang akong kinabuhi, diya sa makalilisan ng mga pag-atake sa kaaway. Panalipdi ko gikan sa mga sekretong mga plano sa daotang mga tao. Gikan sa panun sa mga mamuhat o dautan. Ibaid nila ang ilang dila, samag espada. Ipunting nila ilang sakit ng mga pulong, samag mga pana. Sa pagpana sa inosente, gikan sila mga taguanan. Kawalay kahadlok, kalit nila siyang panaon. Determinado sila sa ilang daotang tuyo. Nagsabot sila kung unsaw nila pagtago ang ilang mga litag. Maingon sila, kinsa makakita nini? Nangita sila bag-om nga paagi sa paghimog daotan. Sekreto nilang giplano o ilang minaro nga estrahiya. Dili matugkad kung say naa sa ilang tagsa-tagsa kakasing-kasing. Apan, panaon sila sa Diyos sa kalit. Sila masabdan sa udyong. Ang kaugalingon nilang dila, mahimong hinungdan sa ilang pagkapukan. Ang tanang mga makakita, maglingo-lingo. Unya ang tanang tao mahadlok ug ilang ipahayag ang gibuhat sa Dios ug ilang masabtan ang iyang mga buhat. Ang matarong magsadya diha kang Jehova ug mudangop kaniya. Ang tanang matidon-adong kasing-kasing maghugyaw.